Jesus Christ. Kanang Ang Jesus Kristiyano ninyo. mga follower ng Kaya sa? Jesus Christ. Kanang Jesus ninyo piki na kay ang tinuod. Wala. Ay, sumaga, bro. Ayaw, eh. Ayaw, mga gaman. Ayaw, mundang mo. Ay, bro. Ayaw na dong, ayaw na makapagbanis mabanta dire. Ay sa. Ayaw, eh. Ayaw na sugo na dire. Ayaw na dong mabanta dire dong. Igsulo. Ako lagi ka. Akro. Di mo mauwaw. Ay, sikyo. Di mo mauwaw, sige mo. Ayaw mo kaya. Umbag. Ayo na dire kayo watay ko na. Akro, eh. Lumbag, eh. Kulatan, eh. Patias tabangan din ya dili nama. Patias akro. Siya. Videohan to na live. Ini to ulo. Bro akro tayo na. Sali akro. Ren lumbag. Atong kauban Oh, dili na. Dili na kauban. Tuloy ko, bro. Paminaway ha. Ayaw tuloy ko sa uwari yun. Sabi ka na ako sila kumabasa tuloy. Bro, na-record mo to na ako, guys. Na-record na ako, live. Record na ako. Bisag unsa na sa Ginoo sa iyaha mo na dili na tapos pagay dili na tapos bago bisag Ikaw mo lang kami. Si Kubil, gibis ka, si Kubil. muna ka na makapit-apit ka na Masala ba? Ako na tulay sir. Kasi ninyo. apil kayo pero hinuna di ba sa dili sa lista Hoy, ringko na gusto. So, bisang ba? Ela, relax. Ringko na lang ito. Ayaw na tubay. Daraan. Pagkaibaw, mag-isip sa gay ka. Ayawin mo na malumbag. Kali ka basa to. Nakaana ko nga rin. Nakaana no. Bagay nakaana ko. ayaw ka ni Dios kay ha Wako na ito. Tulay ito. yana siya Aksyan na ninyo. Akro to, akro. Dios Dewa sa kabantay. Oh, okay. Parang na-record to na ako. Basa dili. Na-record ako. Live ako. Kami ang dating ako, man. Marang ka-video ko ito. Kami. Kabantay. Napel sa video na yan.